Hello guys, mao niya nga to ang lutuon karon, sitaw. Yara iyang mga lamas. Atong lutuon guys, ginisang sitaw. Kaya ready na guys para atong lutuon. Ano siya guys? Mag-ready na punta sa tuang kuan kaha. Kaya guys, ato na ilunod ang ahos. Sunod ang ato ang bumbay. Siya pabawalo sa gamay ang ahos guys. Isunod na pud ang atsal. Then isunod ang kamatis. Okay. Next guys is ang sitaw. Kailangan guys, mas nindot guys nga ang sitaw magpabiling green ini kuan guys, ini luto. Silbing i-half cook na siya guys. Okay, na nang atong sitaw. Ito na inunod. Dili na to i-stir guys. Kaya karon dili siya ma-brown. So, saan lang siya pasagdan. Naka minutes. Kaya itong dayon siyang timplahan. Ito nga na to soy sauce. Para guys, magutang na taong soy sauce guys. Para panami sa tuang minuto. Nasunod na itong ibutang guys is oyster sauce. Para mas mulami pagyud ang tuang ginisang sitaw. Siya guys para nga tuang oyster sauce. Ito na siyang butangan guys. Then after na to ay butang guys, ato sang tabunan ang atuang sitaw para muhumok siya guys. Siya guys, mana na to butang o kuan oyster sauce ya. Butangan butos ang kuanan guys, tabunan nga tataod guys. Butangan gamay og kuan tubig, gamay lang, hindi siya daghanon guys, kay para dili maga lasay, para magpabilin gyapon siyang lami ang timpla sa tong ginisang sitaw. Mo na siya sekreto guys, para dili siya ma-brown ang atuang sitaw. Di na to sigihan og kuan kanang kuraw ang atuang giluto. Tangan na tong tubig, gamay lang ya guys. Kapitan na siya maluto guys. Nagibutangan na to og kuan black pepper. Yeah, pila na lang kami luto guys. Maluto na ni nga tuang ginisang sitaw guys. Tsa ready to serve na dayon para sa ato ang pamahaw.
Tara guys, luto na. Diya guys, ganahan kaya akong anak guys sa sitaw. Maglanlan gud siya guys sa sitaw. Hi guys, diata karon sa office. Karon guys, pakiton muna ko sa ang sulanan sa akong headset. Tataod na ako gi-order guys. Nice gani siya nga headset guys. Sa kaning hong isod karon guys. Gihits ra nako og sulod ang akong headset sa akong cellphone. Diya. Kani jud siya guys nga sudanan para jud ang kanang ipakita ninyo kanang pink nga headset. Nice kayo guys siya nga pagka headset. Diya mao ni ang iyang sudanan guys. Kaya ko nag-abli sa silupin guys. Bisag sayo na kayo ablihon. Siya muna siya guys oh. Nice kayo siya nga pagka-headset guys. Diya na mo ni ang iyahang silbing mic. Diya mo ni siya ang silbing i-connect nimo. Diya ang iyang murag nagsumpay is na siya magnet. Muna siya guys. Nice kayo siya nga pagka-headset jud. Nagsara na ko na siya gamiton guys kay kana na ang dali matangtang sundunggan. Nangatag-sara na ko ni gamiton. Kita ra mo no guys. Ato ra gyapon ni gipuson. Kuan ako guys, ka voice over ako guys kay nagamong cashier. Una nga inamang sa taron. Tapos na kay to gipakita ra mo nako guys sa ang headset. Cute guys siya color kay pink. Ja Mojo na yan sudanan guys. Ang silupin nga na ziplock ang yung sudanan. After nato isud sa silupin, isud to sa iyang sudanan. Yan nice kayo yung sudanan guys. Kay bigyan mga daot ang ato ang headset. Panawan nyo guys. Nice kayo yung sudanan guys. Very nice. Ni kayo ang sudanan. Yan. Naka-heads pag yun ang akong usa ka-headset. Sudanan. Parang dili siya mamaot. There siya guys. Nice kay siya. Handi ra kayo. Siya karon gitong pungunaw sa ko ang speaker guys. Nga cute kayo nga musika. Sa wana ko na dala sa balay kay kanang akong anak lagi magatuman. Wala siya guys ang akong headset. Ay aga ko ang speaker. Bluetooth mode. FM mode. AUX mode. Bluetooth mode. FM mode. Ba, order lang mo siya pinao. Di mo lagi mo tigamit. Tagsara no tigamit. Pag music. Oning bago pa na gi-charge. Pinalubat man ni wala gi-charge. Kung honing i-charge may kay sig magubahi doon ni. Wala dala sa bayte kay maingganyo do si isi ani kay na gasiga-siga magatuman man jud to magaligid-ligid na ba jud di mo ila si isi og unsa nang gidang ligiran sa muka si isi oy
Di mo pang ilaron. Sige ron, adyaw ron ka tuo kay di ka na tagag makaon. Na ako'y chocolate adto. Na ako'y Agi mo pulpuron ng adto. chocolate. Kurot na. Hurot na, gahapon na hurot. Di man siya. Yun si mama. Tagay ko ise. Kaya mo, na lanay man, di giso pasodo ni Dario to sa ilati Bibian. Diya, inga din siya. Adi gikuha na pag umagpanihapon na mo. Iyam na si ise. Aw yun si mama. Tagay ko ise. Tagaan siya si mama. Sa kaya pa may naibili na ho. Si Dario ka maning kaon. Inga din siya. Oh, daghan man na imo mama. Uha po sa glaing. Usa. Awa duha. Pagkahuman pa, wa man po nagsaba si Dario og pabilin day si Jacob. Ahorot. Mo tra ni Sisi. Nadili oy. Nya, Naghan. ahong ingnon siya og di sa mukaon na ha. Kay mukaon pa ta og rice may din na siya. Ako ra man kung hawiran, hawiran sa nako, hawiran ra lagi ko no. Bantay bito lagi mo ng kanon. Hawiran na lagi mama. Isi kay bugay. Ingon sa Dario, ikaw ba? May kay kamanubag pero di ka kasabot badungon. Ayun na siya. Masuko si mama o papa? Oo. Ayun na siya. Suko na po si mama o papa. Niya, og masuko si mama o papa. Unsaon man ka? Ana, litik. Sige ka. Tiktan ka. Iba po siya pero gahi kayo ay sagnara sa mo tuhon. Isi. Adi di mo tubag oy. Jud mo tubag. Nya maluoy na laman ko mapikha ni Dario. Kay mo tinuod man si Dario og kanang ano ba ana Radyo, hapak bitaw rago pod. po na nahapakon siya aning aning Aron paa. kay mo feel ba ang sakit. So, Pero- di ka mo feel og sakit ko di na kat. Pero bisan pag latusan kanang maliktan siya mahapakag kamot kanang aning lubot og aning paa nga na. Duol gyud pa siya Dario ay. Gumagila kay duol gyud pa siya papa. Luoy lagi. Ako kay di ko magatingog kay maluoy ko sa bata. Wala man na nida kay di man mahimog di sila mo id sila alahan. Adto na siya papa pero say mo ingon na gabi diha tapad na og dahigda. Ganam ko silang tiilan. Kuman matapad ato nila kay murkog di ka ginhawa kay nihukan kay si Isi man sige tuyo ka tungkuan. Dako ko nakadusag lugar iyang higdaan. Ako ato tong tiilan. Ano na siya. Ari ko tapad mama. Pero kadugayan kay adto ra gyapon siyang papa eh. Papas girl gyud siya.